Hello mga ka-listeners, maayong gabi, no? Good evening sa tanan. Alas 11 na kape, no? Pero wa pa ginako mahuman ang part 15 ako ang nasugda na, pero wa pa gid mahuman mga ka-listeners, no? Part 15. So karon ang akong ang inyong mabati ron ang part 14 kay akong diri na ako i-continue, no? Ang matagtakdol sa buwan. So balikon sa nato ang part 14, no? Kaya ang uban man ko wala ka hibalo sa main channel nako, no? So tungod kay taas-taas na ang ato ang upload diri sa matagtakdol, so diri na lang muna nga akong ibalik diri ang part 14 mga ka-listener, no? So kanang basta kay ug di na ko ma-upload karon ang part 15 tingali ugma na kay pag imahuman og edit ng medyo katugon ako nya lagi kanang istawagan mudi ko ka sure og ma-upload na ko ni karon, no? Kay makadlawon jud ko kanang edit mga ka-listener kay di man jud madali-dali mga ka-listener, no? Muna nga tarungon ako ni siyang edit para pud ang uban maka-download sila ba sa katong mga nakikonek ng wifi bitaw kay luoy man po, no? Muna akong tarong edit para ilasang ma-download katong mga nakikonek rin taon ng wifi, no? Makarelate na ba ko ng makikonek ng wifi sa una nga nasad ko, no? Muna nga gitarong na og edit yun nya pasensya gid sa mga ubang part no? Siguro part 8 12 o 13 man siguro to ang dunay mga na-cut ba tungod to sa akong pang mute mga ka-listener, no? Kay aron ma-download na sa uban nga gusto maka-download, pero hangyo lang, no? Sa uban nga mga uban yung mga channel, no? Ayaw po nyo kopyahan, no? Nga inyuha pong i-download sa inyong channel, ayaw po paminawaran ninyo, pero ayaw po nyo i-re-upload, no? Kay dili man na maayo maka-reuse man na ma-reuse content mo na, no? Hangyo lang sa uban yung mga mga channel, no? Nya nagplano og maghimog channel kay mag-upload og mga drama, so ayaw mo pangupya sa uban nga uploader kay makakuan na siya, maka-reuse, maamong dili ang tamang damay, no? Hangyo lang, ayaw mo pang damay, no? Sa uban nga mga nalingkamot baya ang every matag creator, no? Butang ta lang si Bisayang Sugilano na nalingkamot siya sa iyaha o pag-edit si Dudong Variety Show nya sa ako asad napoy channel nga nagningkamot sa iyaha, so katong mga channel nga bag-o ron ayaw mo pangupya nga unsay gitrabaho sa uban nga channel inyo harap mo kopyahon. Pag-edit lang po mo ginyuhan, no? Kanang himo mo ginyuhang edit ba kay aron di ta madamay ta na, no, mga ka-listener. So mo ray kung hangyo ninyo, no? Nya ako ning tarong edit kay para ma-download sa uban para sa purpose nga katong nakikonek ra wifi makapaminaw sila guli sila, no? Muna mo ni purpose dili kay para ma-download aron kopyahon. Di pud maayo na, no? Gahago ba ya may sa ako lang sa ino maghago jud edit katagakadlawon ako mato wala stress giaguan ako nag-edit nya i-upload sa lain ayaw tapod, no? Hangyo respeto lang, no, mga ka-listener. Mura na ko hangyo, no? Kay kung kamauta mo respeto irespeto mo puta sa nanang matagtawo, no? Kinahanglan kita sa atong kabulingon nga kamauta mo respeto, mga ka-listener, no? Yan na. So mura ta kung kuano istoryang gamay, no? Wala sa ko magsugilandong kay katugon ako. Katugon na gyud kay ako man ako pa magtiwason og edit, no? So kini mo na balik-balik, no? Ay halata na katugon na kay balik-balik ng istorya, no? So paminawan ninyo sa ang part 14 kay akong ibalhin diri, no? So paminawan ninyo. Ang biyagi ni Boong Isabela
nga nakaila niya ang pangu sa mga lubo sa iyang inahan o nga magpapatay usab kini aron mada niya ang u niini. Samtang si Theo naluya tungod sa hilo o sa pana nga mitaroy nini kaniya o gigaid na siya sa kahoy sa mga laykan. Apan nakaikas sila tungod sa pagputol sa giingon o kubar sa o sa pangulo sa mga laykan o gipasagdan lang sila ni makadagan. Ani kita mapitakdo sa itong sukilanon, matagtaktol sa buwang. Sabi na, ayaw na lang ko guyura. Asag din na lang ko pinihis ka ko yan. Midatong na ang hilo sa akong kaugatan. Dili ka mamatay sa'yo. Milampos na ta sa itong misyon, hindi ka kauyan. Nakuha na ako ang sa pangu sa mga laykan. Busa paligdamot na nga. Sa'yo. Wala siya maglihok. Sa'yo. Patay na sa sa'yo. Dili ka mo mamatay, dili! Kailangan lang magkalikawas na balik sa kakawayan! Sa'yo! Wala kasi maglihok! Sa'yo! Patay na sa sa'yo! Nga na sa papuhang sa'yo! Ay, magkasiya! Palayo na mo! Palayo! Na, kaway klaro ni Bruno, eh. Nabuan na noon ang imong gikaon. Sa may bato na ko ni Boss. Magkutom ka po kayo. Dali. Uban ako sa kakahuyan. Ato nang itagandagan dito ang imong gibati. Og kon makasugatan dito og baka, o bisan unsa nga dako nga nanap, ato ning ihawon. Sige, Boss. Murag uyon ko na imong plano, Boss. Dali na. Sugdan na nato ang pagdagan paingon sa dakong kakahuyan. Dali! Wanagin maglihok si Theo. Patay na gid si Theo. Unsa may gimaabot mo diha? Ganun wa makapunas mo. Ayaw pagsigig uwang diha sa layo kay wa ko mahadlok nimo. Wa! Unsa ba doon na naglihok sa layo ng bagang tuod sa kasakutan. Unsa makapana? Nagpaingon din ang kasikas. Ang lobo. Ayaw pagdool ako. Dung dabon tagig kay ning hunting kung da. Mamatay ka ini tungod kay doon na ni sagol nga silver. Unsa man nagsagbot nga imong giluwa? Itutok siya ako. Iyang mga mata. Unsa? Tambal na sa samad ni Theo? Ako rin itambal sa iyang samad. Nga agi sa pana. Theo, tambalan po ang timong samad. Bruno! Ngayon nakita ka ang tanong sa tumagdagan! Nga naman ni Boss. Kaan kaya umlawas nga idagan. Ug, anong dali na ginang maabot dito nga sa kakawayan? Noon ka na sa gahom nga atong nahuptan, Bruno. Karon, mutuo na gyud ta na ako nga gamhanan na ta. O nga makahatag gyud ko nimo gahom. Boss, mituon ako. Ug libay kay ko, Boss. Nawa na makadugdaon ako. Ang akong ama-ama. Akong
pion, boss. Ops. Kalma na lagi. Dili na mahimo nga magpataka kag pamatay. Pero, naglagod kay ko sa akong ama-ama, boss. Pirmi lang ako na taon na akong ama. Ayaw ka bala ka, Bruno. Makabawas sa kaniya. Basta, boss, ha. Tubangan ko nimo nga akong patigukon ang akong ama-ama. O lagi, Bruno. O lagi. Basta, maor na... Uy, tiba. Ihas nga maubi ka ng nasa unahan, Bruno. Kasakit sa akong kasikasing. Baboy. Wolf ko. Pero masakitan niya ako baboy. Dako sa biyang kasing-kasing, boss. Oo! Matagbaw do ka sa kadako sa kasing-kasing anak, Bruno. Mahong dali! Ato siyang ayamon, Bruno! Dali! Yahoo! Naana, nabutangan ko na og inusak na dahon ang samat ni sayo. Naparok lagi hapon ang lubo sa inyo matangan ka kanina. Kinsa ka mangyud? Nahibaw ko nga doon na nagpaluyo nga tao anak imong bayhon karon nga usa ka lubo. Mahimo magpupakita ka sa imong pagkatao. Ayaw na pagkakaw. Gusto ko magigsulti nimo. Gusto ko magkailan nimo. Ayaw na pagkataw. Pagkitaw na ko tinuod mong pagkataw. Huwag siya mamati na ako. Nawa na siya sa may kasabutan. Kinsa kita na siya. Oh, milihok ang bukto niya, Theo. Theo! Buhi ka! Mabuhi ka kay nilihok ang usa ni mga bukton. Theo! Theo, nakabati ka na po. Kinala magkabiyak na dinis kakahuyan. Theo! Bruno! Bukan sa tukita paingon ang ihas ka babor dili! Tingog ka ni Jack. Sa Jack yun ako nabati. Boss! Nakapala na akong ihas na baboy! Jack! Bruno! Ayaw ko nagkikita ang ihas na baboy, Bruno. May misangpit sa tunggaan. Pasagdi lang ko dali, boss. Kanahan lagi kong mukhaon o kasing-kasing. Oh, niya si Isabela. Sa? Diya ka lang. Dumdumon ko ang tingog ni Isabela. Pero ayaw una nagsamaring baboy, ha? Kuwan ito pagpitagita na yung tingog. Isabela? Isabela? Di arapin na rin napita sa kasagputan, Jack! Isabela! Nagkonsam ka din eh. Uy! Kinsa man yung nakasuta? Nagkatungkog na! Si Tio na! Si Theo ni. Og salamat na. May abot mo ining bahay sa kakahuyan, Jack. Tabagin ko ninyo. Datunta sa kupayag si Theo. Unsa? Wala. Si Isabela, ikaw na day? Dali, Bruno. Atong ngayungan sa iyo. Dali ko siya sa payag ni Isabela. Di gid ko makapanimaho ni Theo sa hangin nagkikan sa amin. O si Theo gudo usap. Wa pa mabalik na nagkuha og among mahimong sundaw in dapita. Kundi mapatay ni Isabel ang pangus among makaaway nga mga lobo. Kami ang maanakot. Neda! Ayaw na kinakilabting imong kadina! Unsa man ta? Oops! Laksik ka na ri ay. Kung ako pa ikaw, buhian na lang ko ng ubita. Kalimtanon ba ni mo, Nida? Di lagi ka mahimong buhian kung dili na mo makuha ang o sa mga kaaway Hindi lagi mo mulampos! Nga naman, manalagna ka na ba di ay karon? Nga usa ka na kalobo? Ipati ko lang nga dili mo mulampos inyong daot at tinguha ini dapitagri ka. Mulampos mi! Kana ang ibutang sa imong utok tigwang o pahuway! Oops! Lera kita sa inyong payag. Dali rin tang nabot, boss. Dali, isa ka niyo dito sa taas sa Theo. Ako ablihan ang puntahan ha.
Ihinay siya sa kadiri. Oh, dali. Isod ni sa tayo. Dali. Ayaw, gulat dulo. Ayaw. O, boss. Ha, dili gini makabuis akong ginunitan, boss. Asa man na to? Ipahilo na sa tiyo. Diri. Ari siya diri sa kwarto ni aning lolo. Dali. Sige, sige. Dali, Bruno. Atong isod sa kwarto sa tiyo. Dali. Ibutang siya palayo ka nagkatri nga kawayan. Ay, daan lang yun. Napahilo na sa tiyo. Boss. Anong ato na siya kitabangan, boss? Imo man karibal. Aray. Mga pak magagtang kugo, boss. Saba kayo ka. Tak-umaray mo pa. Jack, salamat ha. Wala sa bayan. Sige, makabiya na mo. Ug usbon ko, salamat gyud. Unsa mo yun nahitabuan ng Theo, Isabela? Ha? Gitabangan ka na mo nga madasya din hi. Busa, angay lasab nga. Angay lasab tingali nga mahibaw mi. Kung unsa na siya. O kung unsa nakasamad niya. Ha? Bitaw Isabela. Utang biyan ni mo na mo. Nga nung naabot din ni si Teo sa inyo payak. Ayaw lagi pagkapilapil sa istorya sa mga dagko, Bruno. O, boss. Pasilo ako. Narito, pagitag makaon. Katong ihas nga baboy ang dad sa bay. Ug lutua. Dutuon, boss? Lutua. Aron doon natin makaon karong gabi Lihok na! Lihok na! Oo, lagi, boss. Mulakaw na ko. Ay, pait ini mga kauban tawag gamay uto ko Pero, balik ka sa tong topic, Isabela. Nganong miabot na mo dito sa kakahuyan? Nga siot naman kayo tong dapita dito. Nganong miabot man sa budid to? Nangayaman mi. Pero, kamo, kalit lamang ito nga dito. Unya, samaran pa ka na sa Teo. Diin manggid mo. May gipangita mi dito dapita. Yun na. Unsa masad nang gisud mo sa bag? Ayaw na pangutan na bahin, anak. Salamat sa imong pagtabang. Ug makalakaw ka na. Ha? Ayaw na lang tuki akon unsa ang naa sa bag o kung nag-unsa mi sa kakahuyan. Lakaw na, Jack. Kay limpihan ko pa ang lawas ni Theo. Ano mo po, Bruno Niya pagyud ka din sa duol sa payag ni Isabela. Ambot ba, boss? Pero, nakabati mo gugusin yung gisultihan ni Isabela. Gibalakaw naman kang Isabela mo. Magkuwat lang ko ni Dinis Kakahuyan. Sa ato pa. Sensitibo na juday kayo ng imong dungkan. Mulang. Sensitibo na gid, boss. Mga dili na ko malibak, boss. Mao ba? Unya, unsa naman tayo ni? Manglakaw na ta. Kuhaon akong ihas nga baboy, boss. Nagibilin ako sa simangan paingon din Nana, limpyo na ang samad ni Theo. Unsa kaning sagbuta ang giluwa sa lobo o gitambal sa samad ni Theo. Nanglakom naman untang iyang naong pero karon naulian na siya kamay. Isabela. Oo. Ako kini Theo. Og lawas ka na. Hain ko. Niya ka sa kong payag. Salamat na lang nga nasugat na nato sila si Jack o Bruno. Gitabangan ko nila nga madaka din sa payag. Uwa ka pa'y nahinumduman. Ang katapusan ako na hinumduman mo ang naglinyang nga mga laykan sa dihang mibiya ta sa ilang kampo. Mao ba? Wow. Kanit lang ha. Huwaan na ka tubig. Kinahanglang matambalan pag-usap ka ng imong samad nga ako nang gilimpyuhan.
Masimutan ko na si Theo. Ni Anas Isabela. Pangandam na. Gihadlok ba ko ni mo, Neda? Wa takadlo ka. Gitambagan ta ng kakinahanglang mangandam ka na. Kay balik yung akong anak. Oh, nga sa ato pa. Nasimutan usab nimo ang baho sa imong anak, Neda. Gihimo ko ninyong lumo. Natural nga may saba ko ninyo. Ug mamatay mo. Hiram! Dili ang imong anak ang makapatay na mo. Kami ang makapatay sa imong anak. Og hangtod ikaw mamatay usab. Dili na ko mahadlok mamatay, Grika. Tungkol kay gihimo na ko ninyong mangtas. Sama ninyo. Gusto angay lang ang mamatay ko. Mao ba? Oh, sige. Tanawon talang kung unsa gyud ang mahitabo nimo. Pero nakasiguro na kung daan, Nida, nga mamatay ang imong anak. Tungod kay maglisod siya sa pagdasa o sa mong kaaway. Papay lang siya. Dili tinuod nga usa siya kalahi nga matang sa taon, Nida. Sama nimo sa una. Ordinaryo lang si Isabel. Pero ganong mahadlok manus mga kaaway ninyong grupo? Nganong siya ba inyo gipugos sa pagpaadto dito aron putan sa uwang pangu sa inyong kaaway? Usalay buti pasabot ang Greka. Mas gamhanan siya kay ninyong mga lumo. Ay! Hilam na! Ha! Mahadlok kang mamati sa kamatuuran nun sa. Hilom na lagit! Oh! Ha! Samad lagi ng aping mo. Oh, Nga numisiga ng imong mga mata nga nagtanaw na ako. dali lang na alim ang karas sa imong aping, ha? Buot ipasabot. Nga kompleto ng imong pagkalubo. Kamoy nagmugna ini. Maong kamusay magantos. Oh, kun mauna, inigbalik ni Tiyo Gudo dinhi. Ako siyang tambagan nida, nga patyon ka na lang. Nga na bang dili man gud mo sugot si Tiyo Gudo? Nga patyon na lang kining inahan ni Isabela. Klaro nagkikayo ang baho ni Theo. Og naagikan sa silangan ang iyang baho. Kinahanglan mo pa huway ka una, Theo. Gusto ka. Dili pa na ako maalasam akong kamot. Grabe ang hilong nga nabutang sa sa mga laykan. Mao tingali nga wala sila musunod nato tungod kay samdan ka naman. Ang una ba sa hari sa mga laykan ang naanian ng bag nga gisang at musalig eh? Oo. Mao na ka na ang o sa ilang pangulo. Ug may nahibungan lang ko. Unsa ang nakapahibong nimo, Isabela? Nakailan ako ang ilang pangu. Unsa? Ang tigawa nga buta, sud sa payag. Mao ang ilang pangu. Nakailan ako bisan kun wa siya makakita na ako. Mao ba? Gamhanan siya. Nakailas siya nga ako si Isabela tungod lang sa kong tingog. May nagsulti niya bahin nimo. O gani nang umusta siya sa kong inahan. Si Mama Neda. Unsa? Nakailausab siya sa imong inahan. Oh, Theo. Iyano niyang ginganlan si Mama Neda. Kumao ka na. Kabahin siya sa inyong kinabuhi sa unang panahon, Isabela. Unsa? Pero, unsa man ang pagkahitabo, Nagpailabas siya sa iyang hani mo? O, naglipog ko. Misurrender siya sa dakong kasayon ako, Theo. Gani, gisugo ko niya nga putlan siya sa uho. Aron matuman ko ang akong tuyo sa maong dapit. Nahibaw siya nga ang iyang o ang akong tuyo sa ilang kampo, Theo. Ikaw ba mismo ang miputol sa iyong o? Dili. Dili ikaw ang miputol sa iyong o? Kung mao, kinsa man? Katong dakong tao nga ginganlan og kubar. Kubar? Oh, kubar. Nakadungog ka na ba na ng mongan?
Usa siya sa migukod nimo. Sa nakadakop nimo. Dini ka lang ha. Asa ka man? Ha? Isabela, dili mahimo nga mo kumpiyansa ka. Doon nila ang plano ang mga laykan. Kung nga nung wata nila gukda, ilang gituyo nga makaikyas ta Isabela. Unsa? Mao ka na ang nakita kong rason sa ilang pagbuhi na to. Sayo sa taon ta ka na. Pero sa dili pa. Kinahanglang madako na sa atubangan ni atong gudo ang ining pangu sa mga laykan. Paabutan nga mamaayo ko, Isabela. Di na ko makapaabot anak tayo. Nahadlo ko kung sa ilang buhaton sa akong inahan kung magdugay pa ko. Busa ipakita ko na nila ang sa ilang kaaway. Pero nagkinahanglan ka kaabag, Isabela. Luya ka pa. Gikinahanglan mo pa ang dugang pahuway. Una ka mo lagsik alang sa laing away. Nahibaw ko nga traidor sila si Greca o si Godo. Pero kinahanglang musugal ko tungod og alang sa kaluwasan sa akong inahan. Kinahanglang makuha ko ang akong inahan sa iyo. Hatagi lang kong usa ka gabi. Kanang takdol ang buwan. Pasaylo ako sa iyo. Pero ang nga naputol, dili na makapaabot pa og laing oras. Dili na siya mailhan kung maabtan pa siya sa pagkadugta. Isabela. Mubalik ko. Ako nang isaad mo. Ayaw lang ablihi ka ng pultahan kung makagawas ako. Sige, ikaw ang may baw. Usbon ko pag-amping din Itupad ko ni mo ka ng espada. Kung doon na may mamugos og sudi ni aron hasiun ka, mauna ang magamit mo. Isabela. Boss, anong nausap ni mo na huwa pa man tama maulit? Gusto kong mahibaw, Bruno, kung unsay sunod nga plano ni Isabela. Sa? Mo din ang kupuhupot na din ni Mos? Oh, nagduta gyud ko. Nga doon na yun ni talag sa kalihukan sa Isabela o Teo. Gusto sa kong mahibaw kung unsay nakasama ni Teo. Sa boss? Bruno, usa ka lubos, Teo. Ug dili siya taling madutlan og samad. Dali kining maalim, Bruno. Pero makapahibong kaayo nga naglisod siya karon. Mo ba? Lahi ang kasamad niya, Bruno. Ug kana ang kinahanglan mahibaw-an ta. Uy, mula ka rin si Isabela. Migawasan siya ng payag. Saan na yung gabit-bit, boss? Anong suot sa bag? Posible nga armas ka na. Doon na di armas nga lingin, boss. Oh, ha? Sabi na ako rin bugo ni. Hilom ha. Kimanaog si Isabela. Ato na ko tayo. Akong ilak ang pultahan sa kawasa. Ilaksan ang sasud. Mulakaw na ko tayo. Kinahanglang mahumanan ni akong problema kang mama. Kuhakon ko dikit si mama. Unsa na makailang ibuhat sa kong inahan. Kung paan naman kong maayo. Boss, tuwa na naging si Bella. Ha? Nakapalayo na. Sige mo. Tuwa na si Isabela. Dali. Muduol ta siyang payag ka. Boss, gusto ka niya itong ibuhat, boss. Tingalig masuko si Isabela na to, boss. Kung magpaduol ta silang payag. Dili siya may baong nang ipaduol ta. Dali. Bruno. Ako ang musaka. Ika'y bantay sa palibot. Tangtangon ko ning gigot sa pultahan. Ayaw naghilapti
ang higop sa pultahan, Jack! Uy, nahibaw siya nga. Ako ang niya sa gawas. Ayay. Maayo ka man yung ilong ni Teo. Unsay toyo mo, Jack? Sige. Dili lang na ako ang tangon ng higot sa pultahan, Teo. Pero, tubaga lang ang akong pangutana. Aron mahilo na sab ang akong utok. Unsa man na? Unsa may nakasamad nimo? Nga wa man ka maayo dayon. Hilo. Unsa? Gihiluan ka? Kinsa may naghilo nimo? Ha? Teo? Gapasan sa pana nga may hilo ang mitaroy sa akong buko-buko. Ug dunay hilo para sa mga lubo ang maong pana. Unsa? Ug di masagi ka na maong gapasan sa pana. Aw, ang buot ng ipasabot. Kinsa masad ang mipana nimo? Ang mga laykan. Mga laykan? Ana, makita ko ng atop sa bahay nila ni Greca. Naada si Mama Neda. Ang sana makikibuhat nila sa akong inahan. Kinahanglang ako naging makita si Mama Neda. Dili kasaligan sila si Greca o Gudo. Pwede sila makabuhat og dautan ni Mama. Dautan sila. Mas dautan pag-ani sila kaysa laykan magikuhaan ko sa Pangulo. Busa humano na akong ilang gusto. O kung makuha ko na si Mama gikan nila, magpalayo na may nindapita. Mutago na migikan sa mga lobo. Unsa man ang mga laykan nga imong gisgutan, Teo? Unsa man na silang klasiha sa tao? Mga lobo usab sila. Pero lobo nga kaaway sa akong pamilya. Unsa? Oy, doon na sa demo'y kaugalingong conflict ang mga lobo? Gusto sila nga mo'y mohari ini dapita. Og kamo ang original. Mao nga dili mo musukot. Gusto ka. Managlahi ang among tumong. Apan, mas nagkasabot ko sa ilang tumong ining dapita. Dako kini og kalainan sa mga plano ni Tiyo Gudo ining dapita. Og ni Greca. Oo. Busa kon ako pa ikaw, dili ka gid mamati sa unsa man ang isulti ni Greca. Kay kasagaran ini mga bakak. Pero siya ang akong amo, Theo. Unsay amo? Kalimti ang imong koneksyon kang Greca. Iya kaulit po niya, Jack. Ug kung tinuod na mahal nimo si Isabela, tabangan mo siya. Unsa? Tabangan sa unsa? Sunda siya. Ug kung pasakitan siya nila ni Greca, siya ang labani. Unsa? Te paragod. Unya, dili ka magsilos nako. Mas importante nako ang kaluwasan ni Isabela kaysa akong gibati para niya. Sige. Ako siyang sundan sa ibabaw. Asa man gid siya paingon? Sabay, sa gipunduhan nila ni Greca o Tiyo Gudo sa ibabaw. Unsa? Pagdali, sunda siya dito. Mas dali kang makaliho karon kay dako. Lakaw, tabangi si Isabela sa pagluwas sa iyang inahan. Ha? Si Isabela. Si Isabela. Biabot na ginang panudya, Greca. Nabalik ng akong anak. Ikaw ang angay nga mga damneda. Tungod kay dunay laing mensahe ka nako si Tiyo Gudo. Unsa? Unsa ba ito ba kasabot? Mga traitor! Ako ang magbuot karon sa atong buhaton sa imong anak, Neda. Tungod kay gitugyan ni Tiyo Gudo na ako ang paghukom sa mahitabo karon. Traitor ka! Traitor ka, Greca!
ko. Mingaw ang bahay nila ni Greka. Ug sirado ang mga bintana. Greka! Gudo! Nianang inyong gipangayo! Dako na ang o sa panguso mga laykan nga inyong gipangayo! Ihatag na ko akong inahan, Greka! Gudo! Oh, may abli na ang pultahan. Greka, pagawasang akong inahan! Ihatag siya na ako! Kalma lang. Ayaw lang kayo padali. Makita mo lagi karon ng imong inahan. Ma! Mama Neda! Isabela! Dagan! Oh. Palayo! Magsali ka na mga traidor! Ma! Mausay bot di mong ipasabot! Oh. Nganong gilak ni mo ang pultahan? Pero na makadisturb mo sa atong away, Isabela. Hain si Gudo. Wa siya karon din. Usa magduwa o na ta. Nian na nako ang usa inyong kaaway. Kuhaan ni, og ihatag nako ang akong inahan. Dili ingon anak ka sayo ng pagkuha mo sa imong inahan, Isabela. Sipot mong ipasabot? May nausap sa kasabutan, Isabela. Tungod kay gitugyan ni Tiyo Gudo na akong paghukom sa angay kong buhaton sa imong inahan. Pero ni anak niyong gisugo, ni asa kong kamot ang o sa inyong kaaway. Ang o sa mga laykan. Wa ko'y labot anang o sa laykan. Kang Tiyo Gudo ka ng maong kasuguan og dili ako. Tungod kay ikaw ang akong gusto nga mamatay, Isabela. Sa? Mao ka na. Ikaw ang gusto kong mamatay. Og dili ka ng pango sa mga laykan. Og karon nga ako raman ang niya dinhi. Wa man ang akong Tiyo Gudo. Ang akong gusto ang matuman. Traidor ka! Isabela! Nakahinak! Kalinti na lang ko! Ayaw kong lusa, Isabela! Dili, dili, ma! Kuha ang takabisag kinsa pa'y mababag! Kana! Sige! Isangit una sa mga sanga sa kahoy ka ng o sa mga laykan. Basag ni si Tiyo Gudo nga mo'y mukuha, anak. Og ako ang atubanga. Huh. Gusto ka gid nga makig-away na ko, Greka? Oo, Isabela! Gusto na kang patyon. Oh, makig-away ka na ko sa espada? Duha ang imong espada? Oo! Og aron makita kung kinsa yun ang maayo na tuluha. Hatagan ta kag higayon nga mogamit ining usag espada. Sige! Punita ka ng espada sa yuta! O pakig-away na ako, Isabela! Isabela! Ayaw pakikaway ang Greka! Traidor siya! Isabela! Dagan na lang, anak! Ayaw ko kabalaki! Dili pa ko mamatay! Naluya sa gi-injection ni Greka na ako. Unsa makakada itong tambala? Unsa pa'y gipaabot mo, Isabela? Punita na ka ng espada sa yuta o pakig-away na nako. Gusto gyud ay kag dugoong panghitabo karon, Greka? Oh! Gusto kong patyon ka. Aron wa na'y babagsa mong panaghiusan ni Theo. Huh. Kung mauna, si Theo ang hinungdan ining tanan. Oh! Si Theo! Giilog mo siya gikan ako. Busag kinahanglang mamatay ka! Ah! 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 Kung sa mga... Si Greg ang Isabela ka na nagtirigbasa gamit ng espada. Nagsige na labsagang si Isabela sa... Tirigbasa si Greg ka. Diba? Okay sa man akong
Labanan na ini. Naapikin na sa Isabela. Maayo kay si Grika sa espada. Hoy! Ops! Tabla na mo! Tabla na! Mamatay ka, Isabela! Ayaw na paglihok, Greka! Grika! Ano na paglihok? Nakatiyo na si mong lihok ang tumo sa espada ni Isabela, oh! Matusok na ka na kung mulihok ka ba? Busa! Puyo na! Pildi na ka, Grika! Ayaw ang labanin kay nababayan na, Jack! Ako ang labanin kay kaanib na ta! Ayaw kong libuga, Grika! Kay mahal na ako si Isabela! Ayaw ko si kay mong panahon niya ng babayana! Kay mamatay siya, Jack! Mao ka ng panagna! Mapatay ni Theo ang mga ngayam nga mao si Isabela! Unsa? Unsa ko na yung ipanulti, Grika? Pildi ka na, Greka. Busa dili mo na mapugnan ang akong tuyo inindapita. Kinahanglang ihatag mo na ako ang akong inahan. Yatag ang Isabela ang iyang inahan, Grika. Ayo. Uy, diba? Nganong niyapas mo juga tayo? Maguba ako diskarte ni Mura? Lakaw, Jack. Kuha ang inahan ni Isabela sa sul kung gusto kang mahimong bayani ni Isabela. Traitor ka, Jack! Wa ko traitor mo! Yusin na ako inyong gubot! Tanida! Rang! Ay, Rang! Traitor ka! Isabela! Ligay! Isabela! Isabela! Sige! Lihok! Lihok! Aron mo tawari ka niya ako espada sa imong kasing-kasing, Isabela! Grika! Ayaw pa niya si Isabela! Patyon yun ako siya kung dili ka mo balik ako sa'yo! Grika! Naibaw ka yun! Kung unsang mahitabo na ako kung mabuwag ka sa akong ginabuhi sa'yo! Kapikas ta! O sakit kung muwagon ta! Kinahanglang mamatay si Isabela! Ayaw! Ihatag ko na ang gusto mo, Grika! Gusto bang ako nabati sa'yo? Oo! Ihatag mo na ang tanan kong gusto? Ang tanan yun? Nabati mo lang akong gisulti. Ihatag ko nimo ang tanan nimong gusto. Buhiin na lang si Isabela. Natuman na niya ang gusto ni Tio Gudo. Nakuha na niya ang oo sa ato kaaway. Punsa, buhiin na sila si Isabela o kang iyang inahan. Ayaw kong lingaha! Diyan ako, Grika. May paulin ako. Basag din na si Isabela sa iyang kinabuhi. Upan sa iyang inahan. Dili! Mahimutang lang ang ako ginabuhi sa'yo kung mahiusa na ta o mahimo na ta ang usa! Gusto kikang magkasal mo sa Teo. Mao ka na ang anging mahitabo na mo, Isabela. Makasal mi, mahiusa mi. Aron dili na ko masakitan pa. Magpakasal na ko nimo, Grika. Tinuod ka sa'yo? Nalipong ko. Pero salamat na lang. Nga naputol ko ang kadena sa akong tiil. Oh, Nanida? Oh, ikaw gini na. Ang... gikaridahan ka? Naunsa na si Isabela. Nagpatay pa sila nang. Pero, naanas tayo. Mahuman na ang ilang away. Tuho iko, Grika. Magpakasal ko nimo. Kung mao man kini ang makapugong nimo sa pagpatay kang Isabela, buhaton ko kana. Teo, dili mo ka na angay buhaton. Mao ka na ang labing hustong buhaton, Isabela. Dili ko angay nimo. Mananap ko. Samtang tao ka. Busa angay lang nga magpakasal ko kang Grika. Teo. Ayaw paghilak, Isabela. Makita mo na ang tao nga para nila. Huwag nga nang mihila ka, Isabela. Nihigugma ka ba yun di ay sa kong sa'yo?
Dili ka magmalinahon sa imong pagpamugos, Greka. Ang dili angay nimo, imong isuka. Ayaw ko gagagina ng imong pasumbingay, Isabela! Ayaw ito sa dugan ni Isabela! Espada! Ito ko na kini! Kung mapatay mo si Isabela, mahanaw ko sa impensya mong kinabuhi! Di ba, Nika? Mahanaw ko sa impet kung mapatay mo si Isabela! Yan ang imong inahan, Isabela! Isabela! Bigyan na espada mo! Isabela! Biyan ang kamo din! Tayo! Isabela! Isabela, anak! Salamat ka na pakanda ka ba niya kaging anak? Nakuha ko ginagisubo nila, ma. Naanang gipitay kong pag ang uos sa mga laykan. Sige, Grika! Kuha ng uos sa mga laykan o ipakita ka ng katiyo, guno! Dili ka na mo piya na ko sa'yo. Nagkasahad ako! Dili ko mubiyan ni mo! Uy! Isabela! Unsa ko man na nimong nga naa sa bag? Gusto ko lang ipakita kang Greka ang akong kalampusan. O kinahanglang mo saksi ka mong tanan. Aron dili na niya hilabtan ang akong inahan. Nia Greka, mao ka na ang uos sa pangu sa mga laykan. Dili! Siyang pango sa mga laykan, Isabela! Oma, siya, ug inyo na ka na, Greka. Manausa ka! Isabela, sundan ang inahan! Nahadlok siya sa putol nga o! Mama Neda! Naunsa mo si Manang Neda? Muro mo siya nabuang! Jack, ako ba na siya sa ako sa itong biyan mo. Kini, wa na juga atraso na ako, Tio. Pero kinala ang pingan mo siya. Kay kung tunay mahitabo ni Isabela, malubag ka na ako. Ako ni bahala ni Isabela. Padayon na sa iyong kinabuhi. Gustong imong kipuhat sa'yo. Kinahanglang ako gyud ang imong pilion. Hain si Tio Gudo. Mahuwatak mo! Unsa may nahitabo nimo? Huwatak ko! Mayo kahadlok sa kong gibuhat. Kinahanglang mada ako ginaputol nga uwas sa pangu sa mga laykan, ma. Siya lang ang makaluwas nimo, ma. Dili na nakita mo. Ma, masat na. Gusto na. Salamat nga. Naapasan na yung mong duha din eh. Naon sa mga Manang Neda? Anong kali pa lang gagawin dagan? Mahita mo. Naon sa mga ka? Dili. Ma, manaon sa mga kami kurog magkagmangayo. Ang Isabela, muro naman ni nabuang ang iyong inahan. Sa dili, ma. Isabela, wala. Nabuang na yun ang iyong inahan. Kung saan manggod nga, gandahan magkulo siya dito sa kwarto silang bahay ni Greka. Sa... Mau tingalin na nga, naingon siya, ana. Pero wa pa siya makurog sa diyang nakita ko niya, Jack. Diyan na siya nahadlok sa diyang ipakita ko niya ang pangu sa mga laykan. Dili ang mahita mo. Dili. Ma! Maasa na masag ka! Mausa man nahitabo ni mo. Mausa man nahitabo sa maghilakan ni mo, ha? Isabela, ato na lang yung sundan ng imong inahan. Musulti na lagi na siya sa dili madugay kung unsa jud ang iyang gikadlukan. Ganang nakita mo, mani. Mausa man hindi mo madawat. Hindi ko madawat. Mausa hindi mo madawat, ma! Ma! Isabela, pasagdil na lang siya. Tuwa na siya padung sa inyong payag. Ug misaka na siya. Klaro kay nga nahadlok siya sa nga akong dajak. Aw, kinsa man sa dili mahadlok. Nga wa may matang nga imong gida. Ikaw ba ang nagpisok sa mga mata ni atong tawhana, Isabela? Dili. Daan na siyang puta. Ingon man dili ako ang nagputol sa iyang Unsa? Paulit na sa inyo, Jack B. Ug salamat, ha. At imanon ko ng akong inahan. Sige, Jack. Isabela! Ayaw kalimot, ha? Nagitugyan ka na ni Theodore na ako. Busa! At imanon tayod ka! Bisan dili pa kaganahan!
Way mga mata ka ng pangu sa mga laykan sa'yo. Daan na siyang buta. Unsay nahitabo sa inyong lakaw? Dili na kinala may baw ka. Dahil ka lang gihapog sinultihan ako. Paabuto na nato nga mabalik si Tio Gudo. Una ko musulti sa nahitabo sa mong lakaw ni Isabela. Gitabangan mo gyud si Isabela siyang misyon. Ingon ana ni mo siya kamahal. Oh. Pero way kapuslanan ang tanan kong pagmahal alang kang Isabela. Kay managlahi kami og matang. Maayo kay nagkahuna-huna ka ni anak sa'yo. Nga bisan unsa pa'y buhaton mo. Managlahi gyud ang dugo nga naglatay sa inyong kaugatan. Mao nga. Midaog ka. Nahibaw ko. Og inik-abot ni Tiyo Gudo. Kinahanglang magpakasal ka na nako. Misaad ka nga makighiusa ka na nako sa'yo. Ihatag mo ka nako ang gahom sa pagkaluda. Kung mamahimo ka ng alpha sa atong pamilya, ako na ang mamahimong luna sa iyo. O mamahimo tang gamhanan ni ining dapita. Wa ka na'y mahimo pa. Kinahanglang subayon mo ang hustong danal ang natong duha sa iyo. Aron di na magubot pang kinabuhi natong tanan. O dili mamatay si Isabela. Ma! Mausag imong gihilakan. Musuot ko ha. Dili ko makadapat ini. Dili yun. Mahimo pagsultihan ko ni mas tinuod, mga numang ka. Dili masulbat ka ng imong kaguol. Kung di mo isulti na ako, sultihin ko tinuod. Kung nganong nahadlok ka sa o nga akong da. Wa ko mahadlok niya. Huwag ka mahadlok niya. Pero nganong nidakan man ka? Nganong mihilak magkapagkakita niya? Tungod kay... Kay unsa ma? Nakaila ko sa mong oy, Isabela. Nakaila ko. Nakaila ka sa maong lubo, ma? Oo. Nakaila ko niya. O diligid ako madawat nga imo siyang napatay. Sa... Nga naman, ma? Sultihin ko kung sa imong rason. Imo siyang amahan, Isabela. Imo nga amahan ang imong napatay. Dili. Mao ka na tinuod, Isabela. Dili may tamo masayop ko sa mong nakita. Nakailagi ko sa nahong sa imong amahan. Kung mo na, buhay pa na unta ang akong amahan. Mauni ay. Unsay mauni ay? Mauni nga kitabangan ko niya aron makatago sa payag iyang nahimutangan. Tungod kay ako pa na ay siyang amahan. Napatay mo ang kakalingon mga amahan, Isabela. Kung dili gid ako madawat. Dili ako mipatul sa iyang uma. Kung dili ang kaupan niya sa payag. Huh? Kung mauna ma, giunay sa dakong tao ang pagputol sa usa. Sa akong amahan. Usa man ang hitabo. Ganun na hitabo man eh. Tayo? Nanang tambal para sa imong samad. Naandam ko na. Sige na. Hubuan na ka ng imong sapot. Usapay nakasamad ang imong buko-buko, ha? Ngayon do kay man ang naayo. Hilo sa lubo. Unsa? May hilo ang kapasan sa panak nga mitaroy sa kong buko-buko. Huwag mo kini ang nakapalangay sa kaayuhan sa akong samad. Huwag posible nga mamatay na ko nini maong samad. Dili ka mamatay sa'yo. Dili ko musuot nga mamatay ka.
Naibaw ka gid unsa kala ang hilo sa lubog Rika. Mao kini amo patay na to mga taong lubo. Kinahanglan katambalan ka na. Dili mahimo masakit ka. Pasag dilaw na ko din. Dili mahimo. Milagom na ang samad sa imong buko-buko, Theo. Maugid ka na ang mahitabo kung doon na hilo ang makasamad na to. Dili ba? Kinahanglan matawagan ako si Theo Pudo. Siya lang nahibaw sa tambal niya ng hilo sa lubo. Pasag din na lang ko. Dili ka mahimong pasagdan. Misaad ka nang magpakasal na ko. O kamisaad ka man, kinahanglan imong tumanon. Grika, sakit ang ako. Sige na. Imna na kining tambal nga akong himo gikan sa gamot sa tanong tayo. Magkapahinay kini sa pagkuyanap sa hilo sa imong lawas. Sige na. Imna na kini. Ganun ko makapasulti na ako nga buhi pa na ayang akong amahan, ma. Asaylo ako. Pero gusto lang na akong tumanan siya. Gusto ang akong amahan. Nga imong apuhan. Unsa? Kaya unsa na gusto ni Lolo, ma? Ganun ko pa niya magustuhin si Papa. Tungkol kayo sa kalubo ang imong amahan ni Sabina. Dili na tinuod. Mao ka na tinuod. Nahibawaan na lang sa imong apuhan ka sa kalubo si Papa ni mo. Mauya ka nagiatangan sa daan, human ka ni mabisitan ako. Pero kung lubog akong amahan, buti pa sabot nga, ganun na sa pidugo sa pagkalubo. Ambot, uwa ko ba kasiguro kung lubo namang daan ang iyong amahan, sawa ka pa matao. Usan yang natao ka na. Ganoon na, kaduha-duhaan at ayag akong dugo. Oo, anak. Pero nagtuo ko nga dili kasama sa imong amahan. Tungkol kay bisag ka usa. Wa ka mausab, dili ba? Wa makaapektar sa imong pagkaikaw o pagtakdol sa buwan. Gusto ka pa, normal lang akong gipati. Ang dili lang normal. Mao ang imong kaabdik. Mao ka nang nahimo kang mga ngayam tungkol sa imong kaabdik. O ka na ang nasunod mo sa imong amahan, Isabela. Abdi kay imong amahan ka mulihok. Ugma ka niya ako nabiliban. Normal na yun siya sa kutanaw. Pero si lolo ni mo, abdi ko sab nga mo ilaog lobo. Ug nagduda siya sa imong amahan, mao nga iya kining napatay. Kung mao na, kriminal di ay si lolo, ma. Oo, anak. Kriminal si lolo ni mo. Pero ako ni gitambunan. Akong gipatago ang imong apuhan sa bukid hangtod nga nanganak ko. Kapait gid sa itong kinabuhi. Oo, Isabela. Pait gid kaayo. Pero nalatas na to ang tanan. Hapan karon abot. Wala ko mahibaw sa akong buhaton. Ituglan na lang na ako ang tanan, ma. Ha? Tabalan ko na ka ng imong mga lagom. Isabela. Pero sa dili pa, sultihion na ko kung sa ingan sa kong amahan, ma. Romeo. Romeo Soler ang nga ng apelyido sa imong amahan. Bruno! Bruno! Ay! Boss. Naman, boss. May sugo ka? Unsa naman akong ipaluto nimo? Luto na, boss. Boss, kumusta namin mong lawas, boss? Nabalik na sa Teo sa iyong pamilya. Ug sa Isabela ug ang iyang inahan, nabalik na silang payaga. Pero nabuang ang inahan ni Isabela. Uy. Unsa? Kuyawa ko na, boss. Kanang mga buang, boss. Mayor sa tingin ng lapaon pagtakdol sa buwan, boss. Unsam ka? Pahapa ka? Dili man, boss, pero ako ba? Makasuway sa tagkarni sa tao. Aray. Pero mura ragwa. Mura ba itong pasunod ka? Sundan ka ron. Anong ka? Ngapag man ka, boss? Wa doon gamit ang mong utok eh. Anong dili man yung kakatimaan sa akong mga pahimangno nimo? Ha? Oh, magtimaan man ko, boss. Di lang ko gusto magisgot ug lapang tao ka ng... Ay, Bruno, mga tao ta. Kana ang imong ibutang sa mong nahuna. Atong taguan ang angin, atong taguan. Ay, naku nimo. Sige.
Handa man lang luto ng sudan. Kaya akong hatdan si Isabela para doon na sa sudan sa panihapon. Aw, kung tinuod nga nabuang inahan ni Isabela, boss. Di na lagi naman kanona sa pagluto, boss. Gudo, may kay niya ka na. Kumusta na mo rin eh? Nganong hilom kayo ang bahay? Niya na si Theo, Tiyo. Og nakuha na ni Isabel ang iyang inahan. Unsa? Dinhina si Isabela? O, Tiyo. Dinhi na siya. Og tuan na niya ang iyang inahan. Nadaban ni Isabela ang o sa alpa sa mga kaawang lubo. O, nakuha na niya. Og narang iyang o sa sako nga naa sa lamisa. Kana diayng na sa lamisa. Nakita mo na ba kini, Grega? Oh, nakakita na ko niya ng maong o. Og nahipong lang ko. Unsa may imong nahibod? Nahipong ko tiyo ko nga nung murag na buang ang inahan ni Isabela pagkakita sa o nga gida ni Isabela. Unsa? Isabela, kalahin sa kong lawas. Naon sa mga ka ba? Ha? Nak, naon sa man ko, Isabela. Tingnan natin nga, naon sa mga ha? Murag nang gibok ang akong kabukugan. Nanakitong samot ang akong kalawasan. Unsa? Ayo! May gabi! Palakta siya. Palakta. Ayaw si panugayan niya sa bahay. Palayasa si Jack! Oh, ma, naon sa mga ka? Di lang ko gusto bisita ka ron, Isabela. Lain ka pamati ko sa kong lawas. Pero nakatabang sa dato si Jack, ma. Basta. Dili pa ko ganamo padulong na itaw. Palakta na siya. Isabela? Ayo! At umagay siya palakta na yun. Dili ba yung magdugay sa nini sa bahay? Jack, nganong niya mang kagagabiin naman? Kuan, di ako kay gihatdan ta mo og sudan. Ay, nganong naguna-una pa manggit ka, anak, Jack? Nahibaw ko sa kadako sa problema nga imong datubang karon, Isabela. Lahi ang dagan sa utok sa mong inahan karon, dili ba? Maayo na siya. Unsa? Maayo na ang imong inahan? Pero mura man to siya og natarantar pa ganina. Nahadlok siya sa putol nga dani mo. Oh, pero ako na siya napasabot. Busa, lakaw na lang, Jack. Ayaw na. Laaya, god. Mo pa kani akong pag-abot. Ay, tod. Di ang sudan nga akong dao. Ako lagi sud og lig-on nga sudanan. Lirat ang baboy na. Oh, nga na bang naguna-una pa manggit ka ini, Jack? Isabela, pasagdil lang gud ko nga mo atiman nimo. Jack, Isabela, nahibawag jud ka. Kung unsa ta ka kamahal. dili makaayo nimo nga magdugay ka dinhi sa amo, Jack. Nga naman. Doon na ba di ay laing mamisita mo karon? Gigapoy pa ko sa among lakaw o may problema pa sa ko ni Mama. Gusto lang ko makatabang nimo, Isabela. Dako ka nagnatabang nako. Maikog na ko nimo. Nahago og nahasol ka na og apil sa among kahimtang. Okay ra jud na ako, Isabela. Basta ikaw lang. Okay ra jud ako nga mahasol ko. Kalipin mo ko na ako pirmi nga makaduol pirmi nimo. Jack, nakaguhago pa lang sa imong pag-anhi. Nganong ko taong nakasulti makaana, Isabela? Nahibaw ko sa imong tuyo, Jack. Gusto ka nga manguyab na ako, pero ang problema mao ako tungod kay di pa ko gusto nga magapos sa usa ka relasyon. Pero kung si Theo pa ka ako, imo ka akong papulion karon? Sa mga kaoy, nga ba naghisgot man noong paglaing tao, Jack? Tubag ka lang ang ako pangutana, Isabela. Kung si Theo pa ka ang niya karon, gusto mamisita nimo. Imo ka siyang papahawaon. Dili. O, sa ato ba? Doon na kayo pinalabi. Suod ng higala ni Theo. Nagtinabangay mi sa among pagkuha sa nga gipangayo ni Grega. Natural lang. Nga di na ko balibaran si Theo kung maani siya. Pero imposible nga magkasuod pa mi tungod kay magpakasal na sila ni Grega.
Mo nga dili na mahitabo nga mo paduol pa siya nako, Jack. Pero, Isabela, pasang bilang ko nga makisuod ni mo. Malipay naman lang ko, ana. Isabela, maluoy sa taong kanako, Pero dalay biyan nga ako ni mo. Andam na kang pakaslan sa tanang higayon. Salamat na lang sa imong tanyag. Pero wag ila makuha nako gawa sa pagpakikigala ko nimo. Og salamat ining sudan ha. Pauli na kay kuyaw na kay dinhi sa ato sa panahon sa kagabion. Jack, nakaw na. Biyak na dinhi. Nadlo ka sa uwang sa ero, Isabela? Ha? Nadlo, Jack. Nahibaw ka kita, anak. Sige na, nakaw na lang, Bi. Sige. Dili ka man yun kahaganahan nga mutanaw sa kong naong, Isabela. Sige. Mulakaw na lang ko. Ayaw lang kay ubos ha. Hinigal na rin akong gibati para nimo. Og, usbon ko, salamat ining sudan. Ay, sige. May gabi na lang. Pasaylo ako, Jack. Pero di na ako mahimong ilisan sa akong kasing-kasing sa Theo. Naunsa naman kasi si Isabela o ang iyang inahan karon. Dili ako makaduol nila. Kinalasupakan ko na lang ang akong kasing-kasing. Dili gid ay mahimong ang kami ang magkadayon ni Isabela. Tao siya, samtang ako. Mananap. Ug ang mananap kasama nako. Alang lang sa mananap. Kasama kang Grika. May mo bang makiksulti kanimo, tiyo? Tiyo, Gudo. Gitabangan mo gid si Isabela na makuha ang pangu sa kaaway tang mga lubo. Og tinuod ba gisulti ni Grika nga andam ka na nga mahiusa ka diya? O, Tiyo, Gudo. Gusto mo gibuhat, tiyo. Ang mga sama ka nato, alang lamang sa mga sama nato. Dili ka mahimong magpadaghan si mong binhi sa usa ka tao. Gawas pa, nahibaw kagad nga mag-atubang sa kamatayon si Isabela kung hatagan mo siya ganak. Tiyo, Gudo. Ayaw kalimot nga ang tao dili magkasugakot sa sama na itong mga gamhanan. Ug ayaw kalimot nga tao ang iyang lawas. Samtang ang mamahimo ninyong anak, usa ka katunga lubo ug katunga tao. Ug dahibaw ka na, pila lang kabuan nga mupundos sa bakan sa usa ka inahan ang atong binhi, tiyo. Nahibaw ko, Tiyo, Gudo. Mao nga usaha ang imong unahunan. Ikinahanglang mahingpit ang gapos sa inyong kayusahan ni Grika aron mas mulig-on ang imong pamilya, tiyo. Utok ang gamita ug ayaw ang kasing-kasing. Kaya nga itong mga kasing-kasing alang lang sa pagbitik ug dili nung mahigugma sa usa ka tao. O, Tiyo, Gudo. Una-hunaag maayo ang gugma. Ang gugma sa itong mga kaliwatan. Ug una-hunaag maayo ang ugma sa mamahimo mong pamilya, tiyo. Ikaw ang mamahimong alpa sa itong tribo. Busa ang imong utok ang palihuka ug dili ang imong kasing-kasing. Pero sa dili pa, unahon ito pag-angtang ka ng hilo na naas imong dugo, tiyo. Kalma lang, boss. Mamalay sa mga butang. Ano ka namin bukbo na? Patay ng mama ni Mana. Napupus na akong pailog ni Isabela, Bruno. Napupos na, boss? Sa? Ipakita na nako ang tanang kaayo, Bruno. Pero wa ni ipikton niya. Unya, sa magkaroon nga nasi mo na, boss.
Isulti na kay ato na isalida. Bruno, kinahanglang mahanaw ang tanang babag sa akong tinguha kang Isabela. Unsa? Mao ka na. Kinahanglang mahanaw ang tanang babag. Oh, ato nga manon, boss. Kinahanglang mamatay si Tio. Unsa? Si Tio lang ang babag sa akong gibati alang kang Isabela, Bruno. Busa, mamatay siya. Kamahanan mo to, boss. Tungsun mo si Tio. Atong lapaon. Kana ang panuhan ta, Bruno. Kung unsaon sa patay ang usa ka lobo, nga sama kang Tio. Unsa? Lubo sa ni Tio, boss. Pawa! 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 Manaunsa ka pa? Ma! Kainit ni mo pa. Ma! Mata! Ma! Ma! Isabela? Hain na sila. Sama! Ang mga lubo. Biglang mga lubo. Maneda! Unsa makay sunod nga may tabo. Kigalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matag takdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Aliel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dali kanyo sa RNN Drama. Huwag mo ito mga listeners, no? Pabutan nyo ang part 15. Tingali ugma pohon. Kaya dili ko sure nga ma-upload na urong kadlawon kay di man dyan madali-dali. No, mara to. Thank you so much for watching and God bless all mga listeners. God bless us all.